Tungod sa imuhang pagbalik sa ako ang korona. Yo! Ubani na siya. Lakaw mo dito sa tirubot-bot. Ubani siya siyang lakaw. O sige, matuman bahag nga hari. Karon dayon, ubanan ako siya sa tiribot-bot. Asa ka tadapitan tiribot-bot? Mangutan ako sa mo. Kinsa ka man diyan. Ako si Blacky. Ikaw na si Blacky? Ako siyo, ang bata-bata, ibagari. Anong gitawag man ko ni mo? Nakabalo lang gani ka sa akong pangalan si Blacky. Walang hiya ka. Relax lang. Kumidyahan ta lang ka. Tara na. Pupadayon ta sa atong lakaw sa tiribot-bot. Kapoy naman lang yun eh. Samot mo man kakatuling ako ang buni oy. Nga nung naunsa naman eh. Huwag pa man mo abot ang ako ang anak pila naman kaadlaw. Asa naman ka to si Blacky? Napay mga hayupan na ako nga mga manok. Huwag na mo pakaon ani. Unsa naman niyo eh. Napay mga bunga sa kuwang durian. Ang mga putput ani mga gagbayng bunga ni nangahagbong na. Kinahanglan na pud ni nga isprihan. Asa naman tong bata oy. Blacky, tara na. Pupadayon na ta sa atong lakaw. Unya na, baway sa ta. Piting ka puya. Musta na ni? Musta na ka to si Papi? Nadugay man ko. Relax lang Papi. Matabangan ta ka sa imong problema sa imong bon eh. Blacky, tara na. Tara! Blacky, time out sa ani anata sa tiribot-bot. Blacky, at tua ang ganghaan sa tiribot-bot. Putik tail! Kagwapo ba nin dalana? Yo! Unsaon man nato ng pagsaka? Dali ra na Blacky. Pariha sa gibuhat namo sa una. Ni bahag hari ug bahag ikog. Insa naman po na si Bahagi Kog? Insa lang nga na? Si bahag ikog mounay kakambal ni bahag hari Kampal na sad! mismo. Sapot naman siguro nagkaunggoy lang. Sige daw yo. Mulahay daw kat-kat. Kung saan pagpamaagi pagsaka ng taas. Loko mo ko, ihatag na, amigo. Ay! Unsa man na? Blacky, Yo. gunit ni ini. Kay mauni siya ang mobira ka nato paingon sa taas sa ganghaan sa tiribot-bot. Pagkaki maputol. Dili kay mo ni gigamit namo sa pagkat-kat namo ni bahag hari ug bahag ikog. Pangkikog na pun. Tara, gunit na. Sige para. Kay mangadto na kita. Tara na. Ani Magunit yun tayo mo ha. Loko moko. Birahan na, amigo. Yay! Bravo kayo! Don't worry, Blacky, you're in the safe hands. Blacky, aniya na kita sa ganghaan sa tiribot-bot. Ako na'y muunag agi.
Blackie, muuna na ko. Sunod lang ka na ko. Adiya! Ugh! Mo na ining tirubot-bot. Karon pag kita aning lugar nga tirubot-bot. Abot na gyud ko. Sulbad na gyud ning tambal sa bulis sa kong papi. Asa naman to si Blackie? Yun na pa. Siguroon na ko ning pangregalo kay bahagi ko. Malipay na gyud ani. Si bahagi ikog. Unsa ron naglagaak. Kinsa ka haron? Unsa kay tuyo sa kuha ani? Asa lang to siyo? Ay, tora! Nigalit na magkawala. Asa naman to? Abong ate ako sangkot. Bantay do ka, Yohana ka. Naabot ka sa ako ang lugar deres tirabot-bot. Dili do ka magmahay. Asa naman to si bahagi ikog? Doon na para ba ko'y regalo sa iya? Asa naman to siyo? Nabalakan ako. Abot ako ka mistira butbut pero o katoda ni. Siya lang akong pag-asaan ni. Wala na yung ko. Bahagi ikog! Asa ka na? Na para ba ko'y regalo sa imo ha? Itong na Yohana to. Ay! Tokara! Oh no! Para maarbe ka tira ate. Ay! Kinsa ka na Yohan! Yay! Hala. Halloween! Mura naman nag-irong buang. Unsa irong buhat? Ug habakonta ka ani ako ang sungkod. Mo naman siguro ni si bahagi kog. Gusto ta kalabayon, naglibog ko kanibang wala. Ito. Pero mas gusto na ko nito ilabay nimo. Hala. Murag patyon ko. Silutan ta ka pinaagi ani ako ang sungkod. Ano may bagay nimo? Hala. Iya kong barbecue. Sasayaw lang sa may ko sa ko ang sukay na barbecue noon tana taron. Apiti ko ma-barbecue ni bahagi kog. Nakuha ba ito gilabay niya sa kuha? Sakto kayo ito sa kuha. Asa naman kayo? Hapit na ko ma-barbecue. Blackie! Naroon day ka diri.
Yo, nagpahayahay. Unsa? Ako dito, hapit ko gibarbecue. Ibahagi kog. Ano problema? Ani ang atong irigalo kay bahagi ko para dawaton ta na diri sa tiributbut. Gigukod ba ako? Ibahagi kog. Padulong na to diri. Ah. Mas maayo hinuon, Blackie. Kaya ako ni bahala makikistorya sa iya, ha, aron masulban na ang imong problema ug mahatag na nato ni ang regalo para sa iya, ha. Uy! Si bahagi ko! Yay! Murag nakita ako dinagan to diring nayuhan. Yo, nakunsa ka diri. Ano niabot ka diri sa lugar sa Terepot Boy. Yo, adaplin di ay dira. Ako ano siya tuslukon. Ani, ako ang sugkay. Ako anong barbecuehon. Napingis kaniha pero karon dili na mapingis. Bahagi ko! Hikalimti na ang gusto ni mong barbecue kay Blackie. Ano yan ang imong paborito? Mo kini akong ikambyo. Ug ang among tuyo sa pag-anhi diri sa tiributbut kay ikaw mo ang susi aron makitaan si Jenny. Sige, pasayloon na lang taka. Ang ako ang kasuko. Ako na lang ipadaplin. Pero kanay mong tuyo. Nga Gini, tinuod. Nga naana diri sa lugar sa Teributbut. Pero, bago ni mo na makuha, kailangan pa na siya ang mapa. Ahihihihihi. Bahagi kog. Naadiri ang akong mapa. Maayo kay naa ka ng mapa. Sige, dayuhan. Ibukhan ang maong mapa. Ay atong pagawson karon. Diraa ang maong Jenny. Aron masolban ang inyong toyo. Diraa sa Teributbut. Bahagi kog. Unsaon ni pagpagawas ang Genie diri sa mapa? Sige, sundog ako ninyo. Akong isulti ang maong password. Mo kini ang password para mo gawas. Karon diraa ang maong Jenny. Quadro, quadro. Quadro. Quadro, quadro. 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 Gawas na. Gawas na. Quadro. Quadro, quadro. Quadro. Gawas na. Among amigo. Naunsa man ni? Nauna ni? Mauna ka na, dayuhan ang imong toyo. Sige, kana siya. Abrihi. Kay naadira ang imong toyo. Kana mangkahang Gini mong toyo. Diri sa Teributbut. Sige, abrihi. Bahag nga ikog! Anong kay mani? Hoy, dayuhan, pugo. Ikis-kis una sa imong ilok para mo gawas. O humok abrihan ka ng maong botelya. Aron makakita ka sa atong maong amigo. Ikis-kis? Tukong ilok? Kas-kasin. Yummy. Oh. Kana, maoy sinyalis nga padulong na mo gawas ang maong Genie. Nagagawas na yun ko sa gibilanguan sa kuha nga botelya.
Yaki! Yay! Si Ginny! Gini, ang akong ipangita. Niabot rayo siya. Kana! Ang inyong tuyo, si Ginny! Ginny! Unsay Ginny? Nga ako man si Ginny Lynn! Hoy, Ginny! Ang imuhang pagpagawas dapat nimo nang pasalamat kaning maong dayuhan tungod sa iyaha. Dili ka kagawas dira sa botelya. Sige! Kay ikaw may nakatabang nako nga magagawas ko ani mong botelya. Tagaan tagag tulo ka wis. Pwede na kang mangayo og tulo ka wis. Ihatag dayon nako ni sa imuha. Isa lang, Gini. Ang kong pangayoon, ang tambal sa buni sa akong papi. Yaki! Karon dayon ani aw. Kumusta naman ka ang akong anak nga si Blackie? Ngantod karon wa pa siya makauli. Naulian naman ko sa akong gibati. Nawala naman ang kakatulong sa akong buni. Nakita na ka niya si Ginny. Gini, salamat kay gihatag nimo ang akong gipangayo, ang tambal sa buni sa akong papi. Bahag ikog. Salamat kayo. Sa imong tabang sa kuha, bisag imo kong hapit pa barbecue. Nakuha na ko ang akong tuyo para sa tambal sa buni sa akong papi. Sige, panglakaw na kamong duha. Panglakaw kamo og palinawon diriha sa lugar sa terebot mo. Bahagi ko. Bye-bye. Salamat. Blackie! Dali na! Kay paggawas na ta sa tiributbut. Tindala nyo. Mao na gini! Pagdali na diha! Hala, mo na gyud ini. Ay, kalisod man daning dalanan eh. Blackie! Daghan kay salamat na imo kong giubanan dito sa tirabutbut. Nasulbad na gyud gisugo sa akong papi. Abi nimo, salamat po, Blackie. Kay sukad-sukad sa pag-uba na mo, di ba gari? Og di ba ko, wala ko makitaan ang Ginny tungod sa imo. Salamat kay Blackie. Tunta, maayo na ang panglawas ni papi sa mga malay. Mas mayo na, Blackie. Uli na sa inyo ha, kay naghulat ang imong papi. So magbulag ta diring dala na. Ikaw dito, ako diri. Mingaw na ko nimo ani ay. Maghangop ta. Yaki. Papi, talaga papi. Okay na ba ka to? Blackie! Ikaw na anak! Miabot na ka! Papi. Anak, salamat anak. Kay natuman yun nimo ang akong gipangayo nimo anak na makuha nimo ang tambal sa akong buni. Karon na nakatanawa na ko, wala na ko'y buni na ayaw na ko na. Ayaw na, papi. Ayaw na ko. Anak ko nakuha ang iyang tambal sa iyang sak. Gusto lang. Pasayloon na lang nako ng dayuhan na naa sa imuhang likod. Tungod ani niyo nga usa ka body. Ang akong durian na usab. Nangahagbong ng mga bunga, mga putot, nangahagbong na. Kinanglan na po ni siya nga ma-isprihan. Asa naman to si Blackie, uy? Mas mayo hinoon. Kay kuno baghalag. Hi guys!
Kini di ay ang Team Quadro. Hi guys! Kini di ay si Johnny Boy TV. Hi guys, kini di ay ang Bertos Vlog Channel. Hello guys! Kini di ay si Randy Dulay Vlog number 6. Hi guys! Kini di ay si Yima TV channel. Guys, are you ready? Hey! Ready! Ako si Dulay. Ako si Janjan. Ako si Berto. Ako si Hago. Kami ang Team Quadro. Andam mo lingaw kaninyo. Hey! Dili mi gwapo. Dili mi macho. Apan ang among mga video kataw anan jud kaayo. Hi guys! Shout out tayo ko sa among mga viewers no, lalo na sa among mga kaubanan. O shout out ko tayo ko sa kang Ma'am Bernadette o Hi, ma'am. ni Boss Baldo Robinos. Bossing. Lalo na sa among mga viewers, daghang kayong salamat. Mahal ko kayo. Shout out day ko sa imuha nga niabot ani nga time. So kaning imong pagtan-aw bisag para sa imuha gamay ra kayo na sa mua dako na jud kayo na kalipay. So ikaw nga nagtan-aw karon unta magpabilin ka nga usa na mo ka viewers. Magpabilin. So shout out ko sa imuha ug shout out pug ko sa ako ang mga kaparintihan ug mga kasilinganan ug bisag sikinsa pa toy nakaila gani sa amo ang Mismo. nagsuporta pod sa amo ang grupo ang Team Quadro. So kana guys hugot sa mong kasing-kasing ang pagpasalamat sa Salamat inyong kaayo. tanan o sa imuha nga nagtan-aw karon. Yes. Tama ka Bertos Vlog. Tatsable kayo mong giingon. Magpabilin. So guys, salamat kayo guys sa inyong pagpabilin. Suportar nga nagpabilin sa amuha. Sa Yema TV, Johnny Boy TV channel, Bertos Vlog channel, Randy Boy Vlogs number 6. Guys, salamat kayo. Wala na tong atrasan, walang iwanan. Tuloy-tuloy ang labanan sa tawanan. God bless you. Shoutout din ako guys sa lahat-lahat na palaging nanonood sa mga bidyong ina-upload namin. Kami po ay taus-pusong nagpapasalamat po sa inyo. Oy. Kundi dahil sa inyo, wala kami ngayon dito guys. Oy, Walang Tagalog, nanonood sa amin guys kung hindi sa tulong po ninyo guys. Uy, grabe. At inaanyaya po namin po kayo na sana po ay pindutin na rin guys ang Oy. notification bell para lagi kayong updated guys sa mga panibago na naman namin na i-upload. Panibago. Ito po ay para po sa inyong lahat. Maraming salamat sa inyong suporta. We love you all. God bless you all. Again guys, kini di ay ang Team Quadro. Fights. Mura mo dito fights di ay.